Asa matapingon? Sa kamatayan. Nayuban nga mga matay sa sayo pa, bata pa. Napuyuban mamatay, tiguwag na. Kung ang kamatayon na gani mo claim sa tuwa, tawag na ka, yung ka na siya sa kamatayon niya ra. Kay dito ko anda mo niya ra, kay ganahan pa ko sa kalibutan mo puyo. Di yung kakapugong. Kanang 2 ka tuig, 7 ka bulan, isusukan daw. Imo rin ang gusipusikan. Panahon nga wala gamita. Panahon nga nalayo ka sa Dios. Panahon nga wala ni matagig bili ang pulong sa Ginoo magiya nimo aron makasubay ka sa dalan nga moatod ka ni mga sa luwasan. Iko pa sila no. Ano man nga nangamatay sila nga mga maayong tao. Sultihan to magpaglaom, ang Dios tay balugin na tanan kano sa kanya kwaon. Siguro Ginoo kano sa amang giyon. Anda magagulingon nga naman. Aduna tulo ka butang sa mga Kristohanon kinabuhi nga kung kini gani moagi na di gina ubalik. Bisa kon saon. Kana diyang katulugon mau-mau na sa kamatayon. Yan din yung kumalimot magkapaglaom. Hinunong ko niya itong 2018, 2018, nagwali mi sa Davao. Of course, si Bill Tucker, kana siya. Si Bill Tucker, ako nag-translate. And then, ang tibok series sa tibok simana, among giuluhan tog The New Beginnings. So, daghan ang mga taga-US nga nanganhi dito sa Davao, when we were in Davao. And then, ang bautismo, kanang daghan, nakabautismo 156. And one of those people who attended, who had a campaign also, kanang murag bitaw gi-series ang campaign, sporadic, murag 5 ka site. Usa niya na kining na sa among tunga, Black American, brother Alex Hammer og si Gwyn, yung asawa, nagwali po ni sila. And then, nabautismo mi, as what I've said, 100 plus, 150 plus. Ang bautismo na mo makapaglaom, kanang makita Ginoo bitaw ang lihok sa gahom sa Dios. Aw niya ang among topiko anang Sabaduha, ang topic nga gisgutan nga akong gitansit, how if today is your last day on earth? So, unsa ka kon karong adlaw mo'y katapusan nimo sa kalibutan? So of course, ang topiko nagisgot sa bautismo. Naunsa man nahitabo ang human sa bautismo, tingali I think 3 o'clock, pagkalas 3 sa hapon, naami salo-salo sa mga speakers tanan, sa mga guests o visitors namo, nga maghimog victory party. Pero ko udyarta, kay moadto sa balay ni Pastor Aguinaldo, kay nagsakit man siya ato, niya, the following day pagka Sunday, maghimo ta sa to ang centennial celebration sa Mountain View College. And then I was the organizer, ako'y leader sa tanan nga mga entry kasi sa Mountain View atong mao nga celebration, centennial celebration. And ako yung nakumis mga tuta kay ugma mo sayo tapos sa Mountain View kadahan kay gondamunon pa ang mga banting tanan pa. Now sa nahitabo ang makapaglaom nga gikan mi sa bautismuhan ning uli na mig mission no sa Davao Mission, and then we proceeded to the house of Pastor Aguinaldo. Naun sa mana nga perti man traffic kay tingala mga 5 o'clock. So traffic ayo ang diversion road sa Davao dito mi sa Crocodile Agi. Pastilan wa jud ko kabantay nga ang sakyanan dako kayo paingon sa muak, among kasugat ba? Hinay kay ko kay dahan kay sakyanan, so hinay ko nagan. But on the other hand, ang among kasugat di ay, kusog kay nawad ag break. And so paingon sa kong asawa, hani, sakyanan! Paglingin ako, ang mata na sakyanan na sa kong kilid. So, unsa nitabo na ko, nabitaw ka na ang gitawag intuition nga, araw nga di may matamakan, so akong gituyok ang manubila, nga gikuyugan ako ang sakyanan nga dako kayo kay 10 wheelers man. So, pag tuyok sa manubila, igor yung gihaton ko to sa Dublin, o niya nahulog. Pagkahulog din sa Catsbawl, kay under repair pa ang dalan, itanaw na ko ang nakabangga nga sakyanan. Ikaw nganong namangga man mo? Buwak ang samin, buwak akong windshield. Ingon na siya, nawad ang big break. Na di makapaglaom, kami maghimong break niya, aron di siya mulahos katos pangpang. Ikaw gihulog to yung sakyanan to sa may kahoy, babangga, walay problema. Pastilan ka dito man, gihimo man kung kalso. Ano ito mo pagkapaglaom, ang sakyanan na mo ni. So, tanang tao makakita sa sakyanan, mingon siya nga, patay yun ning nagsakay ani, patay yun. Kana gikuha na ako ng sakyanan gikan sa na diskusyahan, o niya gipabiran ako dito sa compound sa atong hospital sa Davao. And so, tanang makakita, dito pa sa Asa Minadisgrasya, tanang makita siya nga, patay yun ang mga tao nagsakay ani. Tiya mo na, tanawar ko na, kisa ko mabuhi ana. And so, di yung kumalimot tungkol kay Kato, niyahitabo atong October 20, 2018. Pero makita nimo ang milagro. Actually, 2 hours ko usa nakuha sa sakyanan, kada piit ko sa dashboard o sa kanilang kuranan,
Magani ang manubili, wala ang ihang manubili, wa gyud ding duot sa kundunghan nga mabali akong gusok. Ingo ra gyud huot magani ko kalihok. And so 2 hours duha ka rescue team ang nagtawag sa mua, ning tabang sa mua sa kining Davao. Pastilan bisag gitabangan ako, may gani kay wa ko na unconscious pa ko bali na kun kibiraho naman ko dilalargo. So ingo ay ko birahay ko guniti kay nga akong tiil na trap. Lisod kay lihok, di ko kalihok. Ang akong malihok ako mga tudlo, kuya mo sa tiil, pero di ko kalihok sa kamay, di ko kalihok. So akong ipadyakan. Ko pa sila no, og unconscious pa ko, bali akong tiil, kibiraho naman ko nila. Daghan yung, biraho ka na mo, sir, kay gusto na makuha ka, ikaw ay ko biraha kay ang akong tiil, murag na inatrap nga kabilya, disud kayo, sakit kayo lihok. So pagkuha mo hammer jack, jack ka ninyo, usa maluwag, unya, makuha ko ninyo. Pero 2 hours, usa ako nakuha na, sitin hapit, nga nintaligsik pa yun, sa diha nga, gibungkag nila ang kanang pultahan sa luyo, ikukuha na niya ibutang ang spine board. So, gikuha lang spine board, ikuway mo gunit ako, pasag dahil lang ko nga ako lang mo kanang box ni crawl. So, ning tuyok akong kuhaan, akong crawl akong lawas, ning higda ko sa spine board, pagkaman, wa ako naglihok, gidala ko na lang sa gawas. Ang tanang tao nga nakikita sa kuha, makapaglaom, yung isang awa na, patay na gyud. Lami kay iba ibo kay nga mo siya patay nga buhi pamangko. Pero ako lagi pasagdahan kay gusto nako nga akong bation, ba-feel ba nako ang mga parts kong lawas, dadi nako makaya ang sakit. Ingko mo mga makaya raman tanan. Ingko wala gyud bali tiling bukog. Kay ang akong pagampo makapaglaom ingko nga Ginoo, kung mabali man galing akong mga batiis, patya na lang ko. And so paghawa na nako after 2 hours, mura magmakaya nako tanan ang sakit sa ako ang lawas. Ingko wala gyud, salamat gyud wa gyud ni bali akong bukog. And so, gidala ko sa ospital, and that was Saturday afternoon. Akong yunahon na, nga kato, actually, that's the shadow of death. Now, mangutan na ta, usay sa mga kalamidad, mga problema, usay, doon ay mga balatian, makaingon ta, Ginoo, asa man ko, matay rin ko, ani. Mura bag, simut-simutan na kas kamatayon. But I just want to tell you, nga ka na din katulugon, maumaura na sa kamatayon. You see? Muna, sa dihang matulog ka, hindi kagabi maayag yun makapaglawang itugyan mo tanan sa Ginoo ang imong kaugalingon nga matulog ka ang Dios magbantay kanako. Sa diha kita matulog, practice na sa kamatayon. Pero kanu sa man hisgutan ni David, nganuman nga naaman siya pulong nga gisulti sa Salmos 23 versikulo 4. Na kunin mo tanaw ng imong Biblia diha sa inyong puluyanan, alas sa mga viewers karon kung namoy Bible, of course taman sa screen po nato. Pero tanaw na to na sa Salmos 23 versikulo 4. Ingon diri sa David. Ingon sa dinhi, yea do I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Bisan pag maglakaw ko sa walog sa landong sa kamatayon, di gyud ko mahadlo kay naa man kanako. Nakita niyo magapaglaom, akong i-highlightan ning mga bugat nga pulong ani nga teksto sa versikulo 4 sa Salmos 23. Yea do I walk through the valley of the shadow of death. Niaman, nganong nahisgutan din ni David, kay nahibulong si David, nga iyang makariro, samtang iyang paimnon, muagis la atong walog, managan man gyud ang mga kariro. Sa nga naman yung makariruhan Di isa kasabot, nga inig, abot yun atong dapita, ang tanang kariro managan. Sa mahadlok man ang kariro, tungkol kay, nag-abot ang mga dahon sa kahoy, niya sila sila muagi, sulandong kayo. Mo nagihisgutan David sa nga, mura ni siya og landong sa kamatayon. Makapaglaom, bisan pa kung ikaw maglakaw sa landong sa kamatayon, wala angay kabalakan kung ang Diyos kauban nato. Kung si Kristo gani imo ikauban, bisan pa kung sa mitabo mo nang akong hisgutan sa milabay nga gabi, kung ako pa'y mag-translate sa Biblia, akong hisgutan ka ng Salmos 23, the Lord is my shepherd, no problem. Nga naman, kung si Kristo na ka nato makapaglaom, kung kauban sa nato og lakaw, wa gyud problema. Nagsinati na ni David, pagkadagan sa bisis, gigukod siya, pagkadagan sa bisis, makapaglaom nga siya, naagid sa ngilit sa kamatayon, but still God saved him. Muna ingon din sa Salmos 71, versikulo 20. Kung di mo tanaw ng Biblia, isulti ni David, ingon sa din, you have sent troubles, na ay mga problema, na ay mga balatian, and sufferings on me. Na po yung mga pag-antos, grabe kayo. Pero ganahan ako din sa iyang gisulti sa tunga-tunga, but you will restore my strength. Imong ibalik sa ko akong kusog. O niya ang katapusan ng mga punto din isa ni, and you will keep me from the grave.
Di ko ni mo imong ipahamak katos kamatayon. Imo kong tipigan. Magkapaglaom, kinsa ba'y arang babag sa kamatayon kung sabi sa kamatayon mo tawag na sa tuwa? Walay usa. Muna makiingon ko kung ang kamatayon na gani mo claim sa tuwa, tawag na ka, you cannot say, Lord, amin ko ka, Mr. Kamatayon niya ra. Kay di pa kuandam o niya ra, kay ganahan pa ko sa kalibutan mo puyo. Di yung kakapugong. Muna ingon si Haring Solomon ang anak ni David, ganing pulis siya ha, Ecclesiastes Kapitulo 8, versikulo 8. Okay? Ecclesiastes 8, versikulo 8. Okay, here we go. Ingon din no one has the power to prevent what? The spirit of life. Kani atong gininhawa. Di yun mapugan bisan kinsa kay kaning atong ginhawa mo ni ang espiritu nato nga gihatag sa Dios sa dihang iyatang gihimo nahimutang kalag nga buhi through the Spirit of God. Pero wala gyud makapugong bisan kinsa nga mga tao nga mutaliwan kanato ang espiritu ngaya sa Dios. Wala. Kuno biya na ganing atong ginhawa, wala na gyud mahimo. Muna sa diha nga nabutang ko sa ambulance, ila kong gibutangan og dextrose, oxygen. At di naman sabay noon nga pagbutang na sa mga paraphernalia sa oxygen, di naman ko kaginawa. Kukuha na. Ingon na itong mga nurses, doktor, ay, buhi pa di ay. Buhi pa. Unya, ko nga, buhi pa, magyug ko, naminaw ko sa mahitabo sa palibot. Ila naman ko gibutangan, kukuha na, ingon ako anak ka nurse, siya, dadi, kinahanglan ka, kay gamay lang kay imong hangin. No, kuha na, kay mamatay ko. Di naman ko ginawa noon, nga gibutangan ko itong tabon sa kong naong para sa oxygen. And then siya nga, dugo, grabing dugo sa kong paa, sa atong putlo ng karsunis, ano makuha na to ang, tanaw na to ang dugo, ang samad. Ko ayag putlang karsunis, kay sayang. Ko na, sir, bagon sa man ang sayang nga karsunis niya, ang among gusto, nga matambalan imong mga samad. Ko away problema, okay ra ko, ay lang nagputla. Kay first ako tong sulod atong karsunisa, unya, na disgrasya niya, putlo ni ko, kasayang ba? Ko gamay raman ang gisian na, kay kabilya raman nakatusok. Abi di mo ko natusok ang kabilya, diha, largo sa bukog na ko sa tuway-tuway. Murag, lisod yung tingali kayo. May gani kining subay ang kabilya nga numero 8, ning subay na po sa unod, murag ning subay sa kumpa ingon diri. Muna paghaba yun, pagkuha gid ako, grabe, may gani ang dugo po na ako makapaglawom, dili po bitaw lasaw. Ispiso kay kung sirit pa, murag mahiya, mawala og dugo. So, naagyon ba? Ang Dios naagay paghatag sa imuha, lain kagyon kana bitong second chance. Munang kayong ko, kaning kinabuhi second chance na ni. Kisa kayo maghuna-huna, duha ka oras to dito natanggong, o niya bisang saon nila kuwan sa kuwa, di man yung magpahikap kay ila kong birhaw, ko ayaw gyud. So ilang gihimo, gidyakan tanan, hanto da kairog, ako rin irog-irog sa kong mga paa, hanto ni ko, sige, okay na. Dili na nako, malihok lang akong mga duha ka paa, matiis. So mukrol na ko. Makapaglaom, so tiyanta mo, it's beyond our power, yung ka, di sa ko gustong mamatay. Wala po gusto may tao gustong mamatay. Abalingon din sa katapusan sa versikulo 8, padayon din si Haring Solomon. There is no way to avoid the war against death. Walay laing pamaagi, walay mahimo ang usa ka tawo sa dihang ikaw bag-ungaw na sa kamatay kay tugot sa Ginoo, wala na yun. Muna makiingon ko, kini atong kinabuhi, samtang buhi pa ta, atong himuon ang mga butang maayo, mahimutang makahimot sa atong silingan, kahimut ano atong kinabuhi, nga naman, kay kining kinabuhi hinulaman lang ni. Unya, kung panahon nga kuhaon na ni, wala ta naghimog maayo, muna nga, ang usa ka kanhing presidente nato, si kanhing President Corazon Aquino, ingin siya nga, I would rather die than living a life that has no meaning. Mas may pag-umatay ko, meaningful life, than to live a meaningless life. So, kining kinabuhi hinulaman, muna yung nga living on a borrowed life. Gihulman lang ni. Muna nga, ang atong paghulam, pwede na nga mahanaw, mawala. So, instant. Muna magkaingon ko, kung inana man galing ang kinabuhi sa tao, ang pulong sa Diyos na ingon, bisan pag maglakaw ko sa walog sa kamatayon, di ko mahadlok, bisag unsa pa di ang unos, bisag unsa pa ang mga hadla, di ko mahadlok. Nga naman, kung ang Diyos kauban ako. Kini hinulaman ng kinabuhi makapaglaom, nag-ingon ang Salmos 90, versikulo 10, niya din sa kining hinulaman ng kinabuhi, dili ni kay magdugay mulungtad. Ingon din suddenly, diha-diha, o sa kalit. Matapos, ugon niya, mahanaw ta.
Suddenly, our time is up and we disappear. Asa man tapingon? Sa kamatayon. Nayuban nga mga matay sa sayo pa, bata pa. Napuyuban mamatay, tiguwag na. Pero dihay tigulang ako nagtuan nga, di na sa ka sugakon og kanang tisar siyang lawas, kanang iyang suwang, nang itungtong siyang tuhod, kanunay di katindog, magsiglag dahik. Kung mao na lang bagaling tigulang, mas pag mamatay na lang ko kontra ni. Pagkalisod tanawon, ang iyang edad, 105. Pastilan, di naman ka anak, tuyhad, kaning iyang ulo, iyang suwang, iyang ibutan din niya kay babae man to, na may bungot. Kuy, babae ni po na magbungot. Ingo po na ako sa mga anak, ano po yun yung kagisin ng bungot, inyong mama. Isa na mo, labong mo na pastor o kagisan, sagdahan na mo, tag-asa kay bungot ang babae. Ingo matigulang di kay mayo, mausap imong dagway. Pero makapaglaom, adunay daghang mga tao sa kalibutan, nga mitaliwan sa kalibutan nga bata pa. Why? Because God called them. Gitawag sa Diyos. Ang Diyos lalay ang mga panahon nga iyang gihatag kanato. Tigali, kita gihatagan tag taas-taas pa nga kining panahon sa kalibutan. God sets His own time. Mahimo nga ang oras iyang gihatag o pabuton ta kag 90. Pero ang Biblia na ingon, 70, pero kung may kamo 80. Pero kung tanaw ni mga balang kasulatan, pagkadaghan sa mga tao, nag-edad sila, dugay taas kayo. Naugma, hisgutan nato ang pinakataas nga edad nga nabuhi sa kalibutan. Pinakataas, 900 kapin. So, ngano na 900 kapin? Unsa man yang kaliwatan? Muna itong hisgutan ugma makapaglaom. So, ayog say pa ninyo pagpaminaw sa tuang last nga topiko ugma, walk with God ang ato ang topiko. Apan karon, ang Dios na ay panahon nga gihatag sa tua. Muna nga si Haring David, ingon siya, Ginoo, tudlo mi unsaon mo pag-ihap ang among mga adlaw. Unsa ka mubo kini? Aron mahimo mang gialamon. Tanaw na ito makapaglaom sa Salmos Kapitulo 90, versikulo 12. Salmos Kapitulo 90, versikulo 12. Ingon din teach us how to number our days and how to number our life. Diya sa Good News Bible. Tuloy mo unsa ano mo pag-ihap, pagplano pag-ayo ang among kinabuhi. Mubuo naman ni kayo. Teach us how short our life is. So that we become wise. Sabi mo, kumato ka merkado, niya gamay ng kwarta, imo yung kita mayo, kanilang tunga lang sa kilong kamatis, o niya, tunga po sa kilong luya, palit ko bugas to ka kilo. Budget to mayo, nga kumplito imong madala sa balay, ni guling naman, gamay naman imong kwarta. Pero daghan imong kwarta, nakapaglaom, bisag unsay paliton, bisag wala sa plano, pagkakita, uy, sale man ni, buy one take one, palit ka. Gano'n man, daghan magkwarta. Kita sa kinabuhi nato, mubura kayo. So kinaplanuhon na to pag-ayo. Ang atong mga takna, samtang buhi patas kalibutan. Atong himuon makapaglaom, nga ang tanang lakang nato, kana kahimutan sa atong pamilya, kahimutan sa atong mga silingan, labaw sa tanan, kahimutan sa Dios. Na doon ay tulong kabutang, nga muagi sa tuwa, nga di na ginubalik. Ang usa ka magsulat ingon siya, doon ay tulong kabutang sa mga Kristohanon, kinabuhi. Nga kung kinigani, muagi na, o mulabay si muha, di na ginubalik. Bisa kong saon. Muna nga, bato pa sa kamagtutulo, in every tick of a clock, kada liho kuno sa kamot sa orasan, di na ginubalik bisa kong saon. Palitan ka rin maingon ta, okay, alas 7 ang takna sa kagabion, nining April 19, April 19. Di na naubalik pa. Paglapas na, di na ginubalik pa ang April 19, 7 o'clock. Ang sumakaingon ta, usa ni ana makapaglaom di ubalik ang time. Time will never come back. Muna nga mintras na apatay panahon, ninyo ta, himuon na to kutob sa marangan, yang atong mga lakang duol sa Ginoo. Bisan pa kung maglakaw ta sa walog, sa landong sa kamatayon, way problema, nga naman. We are walking closer with God. Ikaduha, nga muagi sa tuwa o niya, di na ginubalik kanang pulong na to. Kasi makasulti tag pulong nga dili maayo, o niya doon masakitan, di ginani mo, bisag maulian na mo, nga ikapasaylo, pero sao, nakasakita ka. Munang bantayanan kayo makapaglaob ka ng atong mga sultihan. No? Kada bang dili makapasakit sa uban? Kada bang maminaw nga malipay, makapadasi, pero makapa, luya hinuon ng imong sultihan? Di na gina, mabalik bisag kung saon pa. Doon ay usa ka bisita nga ato siya factory. O niya,
kada na may guide niya, kaya ay worker po sa factory nga, nag-guide siya. Sa kanisir mo ni ang kanang silinganan, kaya ilak kanang can factory, o kanang glassman, glass. So kanisir mo ni himuan ang kanang gunitanan. So, isa, mo ba? Isang anong hindi magkanang trabaho dong? Isa nga, og dinhi ka magtrabaho, na mura po kag baso, mura po kag bildo madugayan, na di na, gahi na kay kasultian, o niya, wag yung kay mahimo sa mong kaugalingon. Mas may pagbubiya ka dinhi. Isa ko, mo sir, mo ni nagtabang sa ko ang bus na ko dinhi, mo ni siya naghatag na ko nga maka-eskwela ko. Hinahin nila eskwela, sir. Nag-work ko, pero ka-eskwela po. Sa abi ni mo dong, saan mo ka nga, diha magugkada tao, ning gawas sa pobre nga ginikanan. Kung ning gawas pa unta ka sa hayahay nga ginisama nako, hayahay pud ka. So, pura bagyang giduot mayo ang maong batanon. Pero ang batanon, misa, sa gilang sir, kay ang kinabuhi sa tayo, nanak man yun, sa lisod, napoy mga hayahay. O sa man tumuman ko sa lisod. Pero tanan nga mga pagbibiyay, gihimo atong bisita, nga unta gigayran siya aron makaadto sa factory, makatanaw siya sa mga anggulo unsa ang ipanghimo sa mga factory. Nadugayan, paghuman na sa tour, makapaglaong Pilisugulanon, gitagaan siya gamay nga kanang murabag base, murag flower base ka glass. So, isa nga, kani bisita ka sa amo ang factory, ingon sa tag-iya, tagaan ti ka aning kanang glass nga, flower base nga made of glass. So, yung ginawat. Wa pa ganin nabot sa kamot sa katong bisita, gibuhian na dayon sa tag-iya. So, pagbuhi, nahulog, buak. Isa din na buak. Isa din na maulian. Kasayang ba? Ingon na itong tag-iya, mo po na imong gihimo sa kinabuhi aning batanon. Ipaminawan talang ka samtang gisuroy ka tuyok-tuyok sa mong factory. Sige kag sultig dili maayo aning batanon. Mao sa hitabo aning flower vase made of glass nga nabuak siya, di na gyud na mabalik bisag kung saon pa. Alisa diways tagaan ta kaglain nga flower vase. Mao sa na ang imong gisulti aning mong batanon. Samtang nagbasa ko sa istorya, kaya ako man nabasahan sa kanang daily bread, ko nga, tinuod bitaw, no? Kanang pulong nato, kung nato ng litukon nga makapasakit sa uban, di na gina mo balik pa, masakit na gina. Tingali makapasaylo man ta, kaya nga na gina magpapinasiluon mo, pero sultihan mo makapaglaom, ang kanabang impact sa sulting imong gihimo, giluwatan, kanang kasakit, magkabiling gina, diha siyang pagkatao. Ay katulong nga punto din nga, kung muhanaw, muagi, dili na mo balik, kaning oportunidad. No? So, kaning oportunidad makapaglaom, kung maabot sa tua, ayun yung dumiliid, dawata. Opportunity na. Muna yung dunay panultion, opportunity knocks but once. Kausara na manuktok, wahanaw na yun. So, kining tulo ka mga butang, kapunto, nga kung muagi na ito mahanaw, muna makiing ko atong ampingan pag-aya atong panahon. Sabtang buhi pa ta, kinahanglan himo na to ang panahon na kini makuluganon, ang mga pulong makapadasig, oportunidad nga atong dawaton, o niya atong himuon kutob sa tumarangan. Doon sa katao manggod, sa ako, samtang buhi ko sa kalibutan, akong gibahin sa katulo ang akong mga oras. Of course, 24 hours in the day, iyang gibahin sa katulo, so walo-walo. Ingon sa din una, ang unang nga walo, akong gigamit sa pagkatulog. So, katulog niya, 8 ka oras. Okay kayo. O say, matulog po tanong, tagdugay kayo, so nga tulog, 2 ka oras, 3 ka oras. So, pero siya, maayo kayo. Pero tanawa pa yun, isa nga, sunod nga, 8 ka oras, ako nang gigamit sa pagluto, kaon, o kuyog-kuyog sa ako mga higala, socialization. So, wala, 16 na, kulang na lang 8. Sa ang lain nga 8 ka oras, ako nang gigamit magtrabaho, personal growth, professional growth, o trabaho na ko, aron ko mabuhi. Samtang nagtanaw ko makapaglaom sa iyang pagbahin sa oras, wag gigigahin niya, bisag 2 lang ka oras para sa Ginoo. Wala yan. Now, wise ba na nga pagbahin sa oras nato? Asa man diha, ang punto nga maingon nato nga siya naglakaw kuyog sa Dios. Wala man. Wala gyud siya panahon pagbasa sa Bible. Wala gyud siya panahon magampo. Wala niya giapil. Ang iya lang, the last 8 hours for work, for professional growth, sa iyang education. Apan wag gyud si panahon makapaglaom para sa Dios. Usahay ang atong panahon atong giusikan. Una-una ta nga ang atong pagpaningkamot mahimong mulampos. Apan sultihan ta mo, ingon na Ginoo sa 1:15, without me you can do nothing. Kung na ang Ginoo bisag unsa pa ang kalisod, bisag unsa pa imong himuon, planuhon, basta na ang Dios, kuyugan kaniya. Muna kung atong giusikan atong panahon, nga naghimo ta sa mga butang sa kaugalingon, sumalas tong plano nga wala na plano sa Dios, sayang.
Munang mulabay ang panahon, matigulang ka, it's too late for me to accept and believe Jesus. Wanaw, lahin na kayo, tiguwag na ko. Muna, ang usa ka patuloy a wasted time means a wasted life. Kung imo ganing usik-usikan imong panahon, moral po na usik-usikan imong kinabuhi. Muna, in fact, if you squander just an hour per day, sa 24 oras o sa ka-oras, ato lang nang gipasagdan, mula gwa tayo gihimo ba? And then, kay sa usa ka tuig, 365 days, doon na kay 365 hours, nga imong na usik-usikan, gawa ni mo nagamit sa insakto nga paggamit. Na kung edad kag 70 anyos, mato ba din kung imo nang i-times makapaglaom, ang 365 into 70, moabot tag 22,995 hours. Sila, no? Unya sa karos biya, sa kadlaw biya, 24 ra, napila mo na kadlaw, akong gikwinta. Mukabat na makapaglaom og 2 ka tuig, og 7 ka bulan, og 18 ka adlaw. Kanang 2 ka tuig, 7 ka bulan, 18 ka adlaw, imo ra ning usik-usikan. Panahon nga wala gamita. Panahon nga nalayo ka sa Dios. Panahon nga wala ni matagig bili ang pulong sa Ginoo magiya nimo aron makasubay ka sa dalan nga mohatod ka nimo ngadto sa kaluwasan. Munang nindot o importante kaayo makapaglaom, alang sa mga viewers karon, mahinungdanon kayo nga sa matag gutlo sa kinabuhi in every single moment of our life. Kana bang atong lakang, atong lakaw na agid kiliran sa Dios. Atong naon, na talaga mo plano, pero napil ba ang Ginoo sa plano? Matud pa ang kanhing presidente sa Amerika, si President Bill Clinton. Gihangyo siya makapaglaom nga moampo siya sa usa ka salo-salo dito sa kananan niadtong September Bridges 1998. Ang iyang gihimo, ang iyang pagampo, of course, makita nimo pagampo sa isulat, so basahon lang, pero ganahan ko ani nga pagampo niya. Ngano man, niya makita nimo dinhi nga ang pagampo ni Bill Clinton. Mura bagibati niya nga tingali mga tawo nilayo si Ginoo, o sahay ang atong una kinalibutan niyo kayo, isa balik tang ato sa Dios. Isa ni, Lord, help us to turn from callousness to sensitivity. Murag ning kubala ng atong kasing-kasing, di na maminaw sa mga tambag, kay kita gi-insakto, batay pag-ayo, nga kung ikaw bulakaw, kuyog sa Ginoo, bisan pag naa ka sa walog sa kamatayon, wag problema. Pero kung gikubala na ka, di na kagaraminaw sa pulong sa Dios, wa na'y panahon ang pulong sa Ginoo sa imuha, batay yung pag-ayo, turn from your callousness to sensitivity. Ingon sa di, from hostility to love, from pittiness to purpose. May man nang maluoy ta. Pero ang imong paghatag makapaglahom, nasubok yung gaya ko, dili maging kuinana nga pagkatao, na inangayo sa ko atong miaging, I think that was Sunday. Pag-uli na mo dinigikan sa Bukidnon, niya, nangaon mi, going to Bukidnon di ay, nangaon mi pamahaw, unahan sa balay-balay. Pag humagkaon, ningat ko sa gawas, kaya akong gitanawang iro akong dala, akong ipakaon po, na iniduol nga babae, akong lawas, ningkalit na si Dool, nagkuyog, nakita na ko sunahan pa, naglakaw sa dalan, kuyog siya kabana. Pag abuta dito sa karinderya, ning simang siya, niya largo sa kuwa, Sir, nabang sir. Di ako po, kuminsan ko na kuwa, pero dili maayo makapaglawom. Uy, kadako ni mo glawas yung mga ginabang, pastilan, sister, pwede yung ka mo trabaho ka na imong lawas, naku rakay kay sa, daghan pang istorya, udi mo hatag, nga lakaw di sa bugulbul. Kanya ko na ko, kung ano ni nato pa ako, dako kay sa glawas. Unya, sir, dabang sir, so ako tutudluan, kumayas man mo trabaho ka, mag-garden ka, makakwarta ka. Now, sa imo bang pagtabang, kanaluoy ka, o sabay tuyo nimo? Kadaghan sa panahon makapaglaom nga, when I was in Zamboanga City, kanang traffic light, tayo pakilimos, naku makiglawas, ikaw tayo sa balikan ta ka. Di taga-kwarta, tagaan ta kag taga o kanang nylon, arong mamingwit ka kadapli magdagat. Dahan kayo namingwit, mamingwit ka dito, di ka masigig pakilimos. Sirit ang motor, adto ko sa tindahan, balik ko nylon o katong taga, balik ko, ay wa naman diha. Iko asa naman to, sa gibutan ako sa luyos sa sakyan akong motor, pagkasunod na nakita na ko siya, akong ipaabot ka doon sa kuwa. Pag doon sa kuwa, ali, kuha akong taga og nylon, kung yan nylon, pamingwit ka, di mo sigig pakilimos. Abi ni mo, lakaw na siya, way lingi, sigig bugut-but. So usahay, tunduan na itong mga tao, maluoy man ta, pero usa may tuyo na ito, sitag hataw, sila parang pangayo. Sige si Bill Clinton, from pittiness to purpose, from envy to contentment, from carelessness to discipline. So, makita di mo, nagituyo ba ang resulta ang ampo ni Bill Clinton? Ayun sa, from fear to faith, turn us around, O Lord, and bring us back towards you. Himua nga mubalik ba sa mong kiliran o sabakan.
Himuha nga mubalik piglakaw kuyog nimo kay karon mura nagkalayo nami. Ingon siya, revive us sa katapusan niya nga mga paragraph niya. Revive us, revive our lives as at the beginning and turn us toward each other, Lord, for in isolation there is no life. So magkuyog ta, kung ako malayo sa imo ha, walay pulos sa kinabuhi. Isolation, there is no life. Mga kapaglaom, sa diya gani nga mo biya ang atong gininhawa ang Espiritu sa Dios. Nan kita mo uli ngadto sa lubnganan. Ang atong kinabuhi sa kalibutan hilabihan kagamay. Mubo, short. We need to do the best we can. Nga mahimot ang panalangin sa mga tao sa tong palibot. Sa diha nga kita mo taliwan na sa kamatayon, ang kamatayon mo kanay lakang sa panagbulag. Bulagan mo ang imong pamilya, banag asawa magkalagyuay, bagay ka ng mga bata magkalagyuay because of death. Muna nga sa diha igsoon nga himo na sa lakang sa panagbulag, di gyud kalikaya naagay mga luha nga mangangagay sa mga mata. Apan bisan pa ni ana, kung ikaw nagalakaw uban sa Dios, itugyan imong tanan, ngadto kaniya, walay problema. Ginoo, kung ako magaling mo taliwan sa kalibutan, akong itugyan akong mga bata sa imuha, ako itugyan akong asawa akong bana sa imuha, ako itugyan akong pamilya nga na sa imuha. Mga kapaglaom, nining kalibutan na walay mulungtad hangtod-sangtod nga butang. Bisan unsa pa kalig-on o kadako nga kahoy, mabutang panahon nga siya mohagba o matapos. Aba nindot kayo. Sa diya kita naglakaw uban sa Dios. Ang atong kinabuhi atong itugyan nga to kaniya. Danyo dinhi si B.T. Purser Patten. Na siya gisulat nga kining muranig mga poem tingali, pero ako gitanaw ko nga mura manig padasig ngadto sa uban. Ingon sa dinhi, we know not what tomorrow brings. Wa man kay balon sa ugma. Manaingon ang balang kasulatan sa hub ganiha, nga ang imong kinabuhi mahimong makita o mawala ra pod. So we do not know what tomorrow brings. Ingon sa dinhi. Although we plan ahead, for only God alone can know the pathway we must tread. Kung sa pagduna kay daghang plano, pero ang Ginoo ra gyud hibalo kung unsa asa napita ka paingon o unsang tuiga ka mawala sa kalibutan, o unsay dangatan nimo, siya rin hibalo. Wa ta hibalo kung unsa mahitabo ugma. Para yun siya, we cannot know the future. That's very true. Aban kung lakaw ka, uban si Ginoo, mura ka ugma, pero sigurado yung kaiba. Wala ko'y problema unsa ni ugma. Basta ka na Ginoo sa kuha, na side ko, ganaagi ugma. You see? Not 1 minute nor an hour. Each circumstance that we must face lay only in His power. Ngano maglakaw mangita kuyog sa Ginoo? Wa kita mahimo man isa nga without me you can do nothing. Why not submit everything to Him? Ato isubiter tanang ato siya. Unya ingon si BT Porsa ingon siya, it's vital that we live by faith from minute unto minute. Kanang pag kinabuhi nato nga nang pagtuo sa matag segundo, sa matag minuto sa kinabuhi. And trusting that each step we take, He's walking with us in it. Mga kapaglaom, kumusta ba sa itong mga adlaw sa kinabuhi? Nabay mga adlaw, gibati na ito nga ang atong mga lakang wala ang Ginoo. Nabay mga adlaw, gibati na ito nga ang atong paglakaw, layo ta sa Dios. Nagpalayo ta. Yes. Matag adlaw, himuon na ito nga matag lakang na ito. Kauban na ito ang Dios sa atong panaw. We cannot see the future, nor the trials we must face. Wa man ta kay balo unsay kugmaon niya mga pagsulay nga itong magian. But in all things, God promised. Sa tanang mga butang, ang Diyos nagkasaad ka na to, ingon siya din ako kang hatagan sa kong grasya. Dili ka angayan kay ikaw o sa katao dunay kalayhon, but I give you my grace. This alone should give us hope. Magkapaglaom, dunay paglaom yun na to. Kung kita nagalakaw, diha ka dunay sa kiliran sa Diyos. Nahibalutag atong kaugmaon, kana mahimong tamis alang kanato. Ang atong kaugmaon mahimong siguro kung ang imong kinabuhi o akong kinabuhi atong ihatag o itugyan ngadto kang Kristo. Nindot kayo nga Ginoo na lay bahala. Manayang ko nga the Lord is my shepherd, no problem. Ang pasultihan to mga kapaglaom, nabiya daghang mga panahon nga naatas makagulanan. Usahay biya pod, ako nagisulti kini sa unahan nga ng mga tao nga sa kalibutan, bata pa, nangawala na. Linghod pang panigon, nangamatay na. Mga kapaglaom, atong hunaw pag-ayo,
grasya ni sa Dios ang gihatag niya nga niabot ta ani mga idara. Abot ko pila ni edad sa atong mga kapaglaong mga nagtan-aw karon diha tili nami 80, pila ba ko 80 nagtan-aw karon? O 90 ba ka? Ang amahan ni Pastor Porfirio Lagunday nga nas Davao, mo 100 na siya karong murag karong semana, 100 years na. Nakadawat na siya kining palipay gikan sa gobyerno. 100 years pagkanindot kay no. Apa kun imong tanaw ng Amos. Amos kapitulo 8 bersikulo 9 ingon dinhi, the time is coming, mabot ang panahon, when I will make the sun to go down at noon. Mo salo pang adlaw, udto pa. Nganong mo salo pag udto? Buti pa sabot nga mawala tas kalibutan bisan pa linghod pang panuigon. O gonya ingon dinhi, and the earth grow dark in daytime. Mungit-ngit ang kalibutan bisan pag adlaw. O sa mana, solar eclipse. Apan nagpasabot dinhi nga ang kinabuhi nato makapaglaom, way kasiguruhan. Pwede nga untong tutok punta, puro ni salop lang adlaw. Ang Ginoo nagsulti niini. Muna sa matag adlaw makapaglaom, sa matag gutlo sa mong kinabuhi, it pays to walk with God always. Muna din walking in the light of eternity. Maglakaw ta kauban sa Dios, walay katapusan na. Kung ikaw ginigigapuyan, ingon na balang kasulatan sa Matthew, kapitulo 11, versikulo 28, kung ikaw gikapoy sa imong panaw, o say kapuyan ka, bisang naan Ginoo kuy mo, kapuyan ka. No, nabit ang mga panahon nga murag laayon na tag-ayo. Naon tay Ginoo, pero murag magilaay nako, murag magikapoy nako, daghang pagsulay, daghang mga challenges, o say kapuyon ta. Aba niya din gingon si Ginoo, kung kuyog nimo siya, ingon sa Matthew 11:28, ingon sa dinhi, if you are tired from carrying heavy burdens, kung gikapoy ka, og pasan ani imo nga blulan nga bugat. Ali sa kuha, unya tagaan ko ikaw og pahulay. Papahulayon ko ikaw. Doon sa kuha. Na tingali, mulakaw ka ban sa Ginoo, bugat naman ni ikaw sa dalabi. Murag katong bata ba? Ingon din ang minahan sa bata insa nga, nak, ayaw kahadlok pa sa ngit-ngit. Isumhadlok yung kumakingit kay so ay kabalaka kanaman ang Dios diha, kuyog nimo. Ay kabalaka. So nabutang sa una sa bata, nga basta ngit-ngit madlok siya na ang Ginoo. So nahitabo makapaglaom, nga isa nga, nak, kuhaan ko itong silhig dito, nagabi na, tuwa sa kasagingan, nalimtan man ako kaniha, kuha sa dito, isa basig na ibitin. Isa wala ibitin diha, hinlo man ang palibot. Hadlok man kuma, isa na sa mangka, nga na may Ginoo, na may Diyos. Na si Kristo ka, ba di ba'y kadlok? Ingat doon sa kasagingan makapaglaom, pagkabuti ito, hadlok pag bata, 5 anyos man siya, yung sa Ginoo na, makari isar ko ng silhig diribe, kay mahadlok ko. Yan ay ipiit sa ang silhig, kay mahadlok man siya. Kanang bata bitaw nga pagtuo, hunahon na niya naman Ginoo, namang silhig dito, ihatag na lang sa kuha. Makapaglaom, kung kita gikapoy, yung siya nga, I will give you rest. Now, dili telling nga kining, kuhaon ka sa Ginoo. Apan kung kuhaon magaling ka, kumahon ang rest ang isgutan, makapaglaom, dagingon ang usaka, manunulat, si Spear, bato pa niya ni, ang kamatayon sa tao nga imong higugma, makahatag kanimog mga kasubanan, og laom nga kasakit imong ibation. Apan alang kaniya, nga itong hinigugma nga mutaliwan, nga siya hilubalo sa Diyos, nasuod sa Diyos, ingon din ang iyang pagpanaw, mahimo kining iyang ginansya. You see? Kung mupanaw ang tao nga duol sa Ginoo, mahimong ginansya. Muna ingon din ang kamatayon, mao na ang atong kahimtang sa kalinaw, kahimtang sa pagpahulay, onya kahimtang sa kasiguruhan, o kahimtang po sa paglaom. Death is a state of peace, of rest, of safety, and hope. Muna, mahibulong ka, nganong maning na mga tao nga, maay kay pag-alagad sa Ginoo, nganong mga mata yung po sila. O sa'yo mo, question kita. Pagkadaghan kayo sa mga tao, makapaglaom nga maay ang relasyon sa Ginoo, mga tao nga mga leader na to, pero nganong mutaliwan man. Niya gingon si Isaiah 50, versikulo 1. Aron masabtan kayo, ako bisan ako naglibog kung ano man gyud Ginoo nga man. But you know, in Isaiah 57 verse 1, dayon din good people die. Ang mga may nga tao, mga matay man na sila. And no one understands, di ka kasabot. Palibog ka, anong ipatay ba ni Ginoo nga may man? Anong wala patya ng mga tulisan? Walang patya ng mga kawatan? Walang patya ng mga busado nga tao? Anong kaninong maing tao na matay noon? So no one can understand.
Ingon pa din and then, or even cares, nganong namatay man sila. Aban, wata kay balong makapaglaom, nganong nahitabo na silang kinabuhi, tungod kay dunay plano ang Ginoo. Ingon din apan sila nga matay, wala na ni mga katalagman pa, ni mga kasakitan pa nga ilang maagian, wala na. Sa ato pa ko nakita sa Ginoo nga, pila katuigan karon na kay balatian nga grabe, di ka daog, murag sakitan yung ka, ako kang kuhao diri sa yano nga pagkuha. Kadaghan sa bisis nga ako mangutana. Of course, nakita niyo karang picture akong ibutan din ha. Silang tanan before namatay sila kanaduhan namatay, I talk to them. Ang usa na to kapangulo, sa Jer, I am dying. Lugos mo ko sa tingo, iko, no, Pastor, you are still okay. Kung tanaw lang imong dagway, wagyoy balatian nga na imong gihambin karon kay sayag ang dagway, maig daong, iko will be praying for you. Nagkanta mi makapaglawam, someone is praying for you, nihilak siya. Siya nga, but I'm dying. I know I'm dying. Kani po ko sa makapaglawam, gibutan ako din ha. Nagtawag ko siya, ingon na niya asawa, Jer, dili na gid siya makasulti pa. Iko ibutang ang imong cellphone siyang dalunggan kay magampo ko. And then I prayed. Iko Ginoo nganong imong magitugutan nga kaning mga pangulo, kaning mga maayong tao, nganong niya may balatian nga di na ito masabtan. And so, nagampo ko, that was, I think, 9 o'clock, Wednesday to sa gabi, human sa simba. Sa Ning hilak. Sa dihan nakanong simutingog, kaya ang katapusan mga kapaglaom, mga wala sa tao, kanang atong sense of hearing. So, naminaw siya, naghilak. Iko pa sila, no? Pero nga naman, nga nangamatay sila, nga mga maayong tao. So, tiyan ito mga kapaglaom, ang Diyos, nahibalo na unsay ugma. Those who live good lives, kato mga tao nga diay nagkinabuhi, sa maayong kinabuhi, dinis kalibutan, yung dinhi, find peace in what? Unrest and death. Sumupahulay na ka. Wa na'y problema. Pero nga ito makapaglaom, ang Diyos nahibalo gyud ang tanan, kanus sa kanya kwaon. Muna nga, samtang naglakaw kauban sa Ginoo, siguro Ginoo kanus amang yun. Anda magkagulingon, nga naman. Kaya kung imong tanaw ng Jeremias 29, versikulo 11, muna paborito kaya ko nga teksto, Jeremias 29, versikulo 11. This is my favorite text. Gani, napon nadugan ako, ganahapon ko anang tekstuha. Nga naman, isri, 29, versikulo 11. Ingon siya, I know the plans I have for you. Kaya balo ko, si plano na ko, si buha. Ingon ang Ginoo. Mga plano ni, isa nga, dili ni makadaot si mga plano ha. Mga plano ni, alang sa imong kaugmaon, nga mapuno, kini sa paglaom. Sila, no? Plano alang sa ugma. Bisan pa maglakaw kita sa walog sa kamatay, makapaglaom, way problema. Naiplano ang Ginoo sa buha. Naiplano ang Ginoo sa kuha. Nainunong ko sa diha nga, si Jesus, nahibalo nga iyang higala nga sila sa ros nagsakit. What is yung to? Of course, naituyo. Ama sa diha nga, nadungog na niya nga ang kahimtang nila sa ros, critical na kayo. Isala, sige, mangadto ta sa Bethany. Isa nga, Ginoo, agalon, maestro, ang imong higala patay naman. Patay na. O sa tubag ni Jesus makapaglawom, Juan 11, versikulo 11. Imong makita din ha? Juan 11, versikulo 11. Ingon din o gunya si Jesus miingon ngadto kanila o siyang matinunan. Ang akong higala sila sa ros, natulog lang. Panmaadto ko sa Bethany, kaya ako siyang pukawon. Magkapaglaom, kay balugod siya nga namatay. Sa ito pa kaning katulugon, landong nis kamatayon. Bringin siya nga, sa di lang. Kay baluko nga siya natulog lang. Pero maadto ta, kaya ako siyang pukawon. Aba na magpaglaom, ingon niya siya, ugmao ng lakawa. Mabuhi, paday siya nga, namatay naman siya. Kay balo sila nga gilubong na upat kadlaw. Isa upat naman kadlaw maglubong niya. Wa siya kay balo. Pero sa diha magkapaglaom, doon ay hungihong nga dadugong ni Kristo, ingon siya, tinuod lang, sultihan ta mo. Ang atong higala sila sa ros, patay na. Patay na. Apan, mailang yun nga wala ko dito. Nga no? Ingon siya, kay aron nga ang inyong pagtuo, mulambo. Pero isa, dali, muadto ta sa Bethany. Mayroon yung wala ko dito. Sa ito mapaglaom, gituyo sa Ginoo nga wala siya dito, kaya rin makita niya ang pagsalig sa tao. So pag-abot niya dito makapaglaom, hilak silang Maria o si Marta, hilak silang Mayo kay balo sila nga suod kay ni Jesus, sila saro. So sa diha nga nakita ni Marta, si Jesus, ning doon siya, gigakos nila si Jesus, ingon dayon si Marta, Ginoo,
ug dinhi paunta ka, di gid mamatay ko igsuon. Di gid mamatay, versikulo 11. Dinhi paunta ka, di gid mamatay ko igsuon. Aba ningon, si Jesus kato ka Marta, ay kabalaka Marta. Maria ay kabalaka. Kaya ang imo igsuon, mabuhi ra pag-usab. Mabuhi ra igsuon. Magkapaglaom, sa diha nga ikaw nakigkuyog kang Kristo. Sa diha ikaw nasuod kang Kristo. Bisan mo taliwan pakas kalibutan, apan dunay paglaom. Isasag dilang. Kaya ang imo igsuon, mabuhi ra na. Mubalik ra na. O si tubag ni Marta, hey balumang ko Ginoo. Nga mubalik ra na akong igsuon. Sa diya nga maabot na ang unsa, ang pagbaragbanag, ang adlaw nga diin ang tanang naslubganan mamangon. Kay balumang ko. So ingon na si Susadan ako nito siyang lubganan. Sa mo sa mata dito nga upat naman kaadlaw baho na. Dad ako. Kidala makapaglaom si Jesus dito. Ugo niya si Jesus mingon siya nga ay mo kahadlok, ay mo kabalaka. Ngano? Versikulo 25 ingon dinhi, ako mauman ang usa nga makapabuhi pag-usab. I am the one who raises the dead to life. Makapaglaom pa kanindot kayo. Bisag maglakaw ta sa walog, sa landong, sa kamatayon, niya ay usa nga tapad nato. Ingon siya di, ako ni. Ako ang usa nga makapabuhi pag-usab sa tao. Bisan kinsa nga dunay pagtuo, versikulo 25, bisan kinsa nga dunay pagtuo, nga ni kanako, ingon siya dinhi, siya mabuhi. Bisan pa siya kung mamatay. Pagkanindo sa saad sa Ginoo, ako mao ang maghatag kinabuhi. Sa King James Version makapaglaom, nagingon din ha, I am the resurrection and the life. Walay problema. Kung ikaw maglakaw man, kita maglakaw man sa walog, sa landong, sa kamatayon, kung naa si Kristo, wag yung problema. Nga no? Kung di mo pa rin nagbasa ang versikulo 26, nagingon din and everyone who lives because of faith in me will never really die. Di yun na, tinuod siya mamatay. Ning matay malagi si Lazaro. Magkapaglaom, ang kamatayon na to karon, sama ras katulugon, landong na sa kamatayon. Dili pa na mao ang katapusan. Buhion ka sa Ginoo. Sa diha magkapaglaom, ning abot siya sa lubnganan, ning hangad sa langit, gintuaw siya, unyo hamanyag ampo, siya magkapaglaom, ning tawag kang Lazaro. Lazarus, gumawa ka. Pila sugilano makapaglaom, nadugog ni Lazaro ang tingog ni Sos, ning gawas siya nga gibidahian siya sa linong nga panapton, ning gawas siya nagdungog ng tingog ni Sos, ugon niya yung sala, sige, kuhaan ang mga bindahi. Ikuha na mga bindahi makapaglaom, katutanan ng mga naglimis ka panapton, ikuha nila, ugon niya si Lazarus ning lakaw. Pagkadindot kayo. Makapaglaom, naglakaw si Lazarus, kuyog na ni Kristo, wala na'y mga limis ka panapton, kay gihatag kaniya sa Ginoo pagbalik ang kinabuhi. Magkapaglaom ang tuyo niya kanatong tanan. Kung ikaw maglakaw, diha suod sa Dios. Bisan kung ikaw mamatay man, apan ikaw hatagan sa kinabuhi. Ingon sa dinhi sa Juan 10:28, ako maghatag kanila kinabuhi nga walay katapusan. Di na sila mga matay, ug wa na makakuha kanila gikan kanako. Igsoon makapaglaom dinhi kagabi ako nagampo. Sa atong paglakaw suod sa Dios. Kung ugaling adunay mga katalagman, kung landong sa kamatayon, why problema? Si Kristo ang pagkabanhaw. Siya ang kinabuhi. Unya ingon siya, ako maghatag kanila kinabuhi nga walay katapusan, ug di na sila mga matay. Kining kamatayon gisgutan dinhi sa bersikulo 28 sa 1, muning kamatayon nga dayon nga wa nay paglaom. Apan kining atong tulog-tulog, kining kamatayon tulog-tulog lang na. Landong sa kamatayon is tatagaan tagang kinabuhi. Kung ikaw dunay pagtukan ako, bisan mamatay ka, apan ikaw mabuhi. Adios magabad ka nato niyang kagabion, samtang kita mamalandong kanunay, nga sa matag adlaw sa kinabuhi, magalakaw kita, bisan sa walog sa landong sa kamatayon.